usa ka 6-anyos nga bata sa mga biktima sa nahitabong pagbusikad sa usa ka resto bar sa Cotabato City. Samtang gilugwayan hangtod December 31 ning tuiga ang pagpaubos sa state of calamity sa Pilipinas tungod sa COVID-19. Ug sa nasod Pakistan, nagapadayon ng rescue og relief operation sa mga apektado sa pagbaha. Si Jaira Mundes sa report. 5 ang natalang samaran human giingong gilabayan og Granada. Ang usa ka resto bar sa Notre Dame Avenue, Barangay Rosary Heights 2, Cotabato City, pasado alas 9 sa gabi inadtong Domingo, September 10. Daling gidala sa ospital ang mga biktima, lakip na ang usa ka 6-anyos nga bata. Sa gipagulang statement ng Cotabato City Mayor Bruce Matabalaw, isolated case ang maong insidente, di imposibleng away sa inom ang hinungdan niini. Padayon pang ginapangita ang responsable sa maong krimen. Hinuon, anana sa luwas nga kondisyon ang mga biktima. Samtang gilugwayan hangtod sa katapusan sa tuig 2022 ang state of calamity sa Pilipinas tungod sa COVID-19. Kini ang nakalatid sa gipermahang Proclamation No. 57 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. niadtong Lunes. Apan posible kining tangtangon sa wala pay Disyembre 31 depende sa COVID-19 situation sa nasod. Ubos sa maong kamanduan, magpadayon gihapon ang COVID-19 vaccination program, paggamit sa Quick Response Fund, hasta na ang pagkontrol sa presyo sa mga nagunang palaliton, luyo sa ginasagubang nga pandemya. Kahinumdumang gipaubos sa state of calamity ang nasod niatong Marso 2020 tungod sa COVID-19 pandemic. Kaduha kahigayon sab gining gilugwayan hangtod niatong Setyembre 12 ning tuiga. Ug sa nasod Pakistan, gipang apod-apod na ang nadawat nga relief assistance gikan sa nagkadaiyang nasod human sa nasinating deadly monsoon flood sa lugar. Nagpadayon gihapon ang rescue operations alang sa mga residente nga nagpuyo sa delikadong lugar sama sa mga anaa nagtiner duol sa sapa. Pipila ka semana na ang nasinating pagbaha sa lugar tungod sa southwest monsoon kun habagat. Nagpadala sa bugduha ka military planes ang nasod Estados Unidos alang sa ginahimong relief operations. Kapin 660,000 ka mga residente sa Pakistan ang kasamtangang nagpondo sa relief camps human naguba ang ilang mga panimalay ug panginabuhian tungod sa halapad nga pagbaha. Jaira Mundes para sa Bayan.